Lighting sa 21 ka mga landmarks lukop nasod ang muhay-highlight sa Kalihukan ug mga adlaw din sentro ang dakbayan sa Lapu-lapu. Ano ang report? Nakamuntar na ang dakong lantern sa Mactan Shrine, diin na imprenta usab ang official logo sa quincentennial commemoration sa kadaugan sa Mactan. Ang mga nabantog nga lantern maker sa Pampanga ang gikuha sa taga National Historical Commission paghimo niini. Gihawanan o gilimpyuhan na ang baybayon sa Mactan Shrine kay ugmang adlaw gikatakdang mudunggo dinhi ang mga balangay nga sakyan sa mga government officials sa Palawan ug Butuan. Supposedly the original schedule is 9 a.m. but it's moved to 11 a.m. because of low tide. The balangay cannot get inside the area. So the welcome program will be start at 11 a.m. The plan is to go in at 10 o'clock tomorrow because according to our information, the tide would be higher at 10 o'clock. And then there are support boats who are coming also for us. Pero wag himong taytayan itong ilang mga boats so people can really go to the site. Atol sa pagpahigayon sa 500-day countdown ug mga adlaw, tagsa-tagsang pasugan ang 21 ka mga landmarks lukop nasod. Katapusang pasugan ang Mactan Shrine nga moy sentro sa quincentennial commemoration. Ito po yung mga monumento ng tao na nagtaguyod at lumaban para sa ating kalayaan. Samtang ugma sa hapon, adunay cultural show sa Hoops Dome sa tema nga mangayaw, The World of Our Ancestors. Kay dili man masulod ang mga tao nga buot mo saksi, may dagko mga LED projectors nga imuntar sa gawas nga bahin sa Hoops Dome. Samtang magdagan ang mga adlaw sa dili pa ang Abril 27, 2021, adunay mga kalihukan nga pasiugdahan ang National Historical Commission of the Philippines aron mas maila pa ang bayanihong nahimo ni Lapu-lapu. Uban ni June Solon, Luan Dina, Balitang Bisdak.